Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. This is Charles Jan. And for today's vlog, magmukbang taog crispy pig intestine or chicharon bulaklak or sa Bisaya, ginabot. Before ko mag-start guys, pagpasalamat ko sa nag-sponsor ani akong mukbang ron. Dili siya magpa-mention siya ang name. So daghan kayong salamat ma'am. So guys, magsugod ako guys. So naadi ko'y tomato, cucumber, ketchup, Mang Tomas, unya akong drinks kay Sprite. Unya na ako'y utan dre guys. Lami kani siya Bisaya ni siya. Unya ang akong main course kay ang chicharon bulaklak. Crispy kani siya guys. Here we go. So guys, kanya akong utan no, kompleto rin sagol, butig, kalbasa, bate, kamunggay, anya ako ning utangan og sangig bitaw. Pumus kay siya. Nya kanya akong ginabot ang kilo ano 120. So akong ibalat 1.5 kay kung isang kaon. A few inches later. Kanina chicharon bulaklak guys na palit din ako sa merkado ra diri sa mga sa Toledo City. Ngayon nakatiming ko nga baligya kay naiim na ba ako nakadto. Kay sigara sayo ba kayo mahurot bunta sayo wala hurot na niya. Akong timpla kahit bagbawat ko sa kabilang bukupong ko. Pagihalo yung timpla ha. Here we go guys.
Kaya katong natinga nga circle gapon siya, wala na ko ang uban bitaw kung tingon na ng uban. Mas ganahan o di kung tingon, okay naman gapon. Same ra gapon siya kay kung man gapon siya giana sa tubig bitaw. So normal gapon siya. Same ra siya itong gigunting. One eternity later. Sa pagluto din ako ni guys, ako ning gibutangan og crispy fry gamay. Mo nang crunchy siya gamay. Eventually. So guys, ang procedure na ko ni sa pagluto, no? First, akong gilimpyuhan. Ako siyang gikuha bitaw sa tubig, ang kanang circle niya, kanan siya. Akong gianas tubig. Nya sunod akong putangan akong suka ug asin. Nya akong gibabukalan. Kahuman, after mga 20 minutes, ikuha na ko siya. Kung man nakuha, akong ibabugnaw. After 5 minutes, bugnaw na siya. Tangan akong suka, niya asin. Kahuman, nagpainit ng mantika. So, pag-init sa mantika, akong gilunod. After 10 minutes, so mao ni resulta niya. Crispy na kasi siya. Crunchy ba kaya?
So guys, gamay na kayo hinabilin sa usag tunga sa kilo. Kung ganihot doon. A few moments later. So guys, last minute na agad. Here we go for the last. So guys, nahurot gyud ako ang 1.5 crispy pig intestine. So don't forget to like, share, and subscribe my YouTube channel. Thank you for watching. Bye!